guys, good morning. Good morning to our supporter. Welcome back to our channel guys. Karon guys, ako mong itor diri sa lugar nga diin nindot kayo ang ilang view diri guys. Nindot kayo ang ilahang plaza. Dako kaayo, dako kay lugar ba. Ako jud mong ipakit-on diri guys. So karon ako ni hinay-hinay no mauna ang ilang city hall guys, ang kaning ilang entrance gate diri guys, mauni siya pero daghan ni siya gate, pero naata sa center gate jud daghan siya gate guys, murag tulo ka buok. Naana ta diri sa atubangan jud mo ni hagdan padung sa taas, nice kay no, murag padung sa langit ba, jis na lay plite. Di ba? Ako jud mong ipakita diri guys na ang butangan nilang vlog. Ako mong isuroy jud diri guys. Nindot kay ang mga tanom nila diri guys sa ilang plaza. Unang bahin pa na sa plaza. To apa jud dito. Napa jud dito guys. Ako ning ituyok guys para maklaro ninyo katong wala pa makaari. Makapamilyar na siya daan. Diba? Luag ay guys. Tawa guys. Nindot kay nga ilahang pagka-design sa ilahang building. Nice kayo, murag na sa gawas. Unya ko anday guys, nana ko'y vlog dire, pero ako lang ning giusab kay para sa mga bag-o na kong followers ba nga wala pa kakita, aron makakita sad sila. Sa pika side guys, sa pika side nila. Kay di kay maklaro man dire ganina, maong nitoyok ta para makakita jud mo. Maora ni siya guys. Unya, thank you for watching guys. Thank you. Ayaw mo kalimot pag-support sa ako ang YouTube channel o sa ako ang FB feeds. Salamat sa tanan ako mga followers. O kumusta mo tanan guys. Bye.